RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Cebu City ang atong tatampo nagdasingan nga Jason. Recorded by X Thunder Gaming. Fatima, sige no. Sugton ako. Nagdali ka? Nagdali pa ko ng unom naman ko kabuwan nga nanguyab ni mo. Kung wa pa ka maingon nga nakoy chance ni mo, digid ko mo paabot og dugay oy. Sige, good. Ha? Unsay sige gud? Sige na. Gisugot at ka. Kita na? Oo, kita na. Wow! Thank you! Naguyab-uyab na ka? O ma? Unya, naibaw siya nga human mo makagraduate. Naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod. Wa pa ma. Pero naibaw na ko mga mo okay ra gid si Fatima na. O unya na ako sa Australian, human sa mong graduation. Congrats! Hey, congratulations! Congrats guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ba kong trabaho para sa laing nasod? Ha? Magpalayo na day ka? Sa pagkakaroon na babe. Samtang mga bata pa ta. Kay Kwan, gusto na ko nga puhon kung may kaugalingon na unya tang pamilya. Naan ako din eh. Babe. Sa pagkakaroon, manikamot sa kong maayo ha? Dako kay gupangandoy para nato. Pero babe. Nahibaw ko nga di ka ganahan nga magalagyo ta. Hasta masag ko. Pero, nakinahalan ko si mo pagsabot ron, babe. Bahala ka. Dar nagamaambay eh. Malagi bay, dako kay plano na mo. O kinahanglan nga mo sakripisyo ko. Saka kung kamo na lang duha mo ay mga place lang nasod. Kung di sa musugot kung malarga ka. Dito ba no? Sige, so ayan ako ingon. Pwede. Pero mag-unan kong larga ni mo. Kay una naman akong nalihok ang akong mga papilis. Sige. Liho ko na lang po doon yan ako ang ako. Mas ganahan ko nga mag-ubal na gyapon ta dito, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe. Huy, kapilit ko na itong pagkakis ni mo na ako. Sige lang, babe. Ularag ka na ba ako? Atake ko chance, ha? Jason. Amping dito, ha? Ikaw, Sad. Pag-amping din niya. O, magpapot ka naman dito. Ayaw ka bala ka. Muapas na ko na yun. Sige na ka, check-in para ba ka? Oh, I love you. I love you so much, babe. Kumusta man ka diha, anak? Okay naman, ma. Puro ra gyud trabaho. May panahon para maglaglag. Kana, mao na'y sakto. Ayaw gid sa gulig binuang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha? Oo, ma. Tawagan sa rin ako sa Fatima, ma.
by X Thunder Gaming. Maura, wasay ihatag rason kung nganong nakitbuwag siya nimo. Oh, bay. Huwag ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat ako. Asik siya mo'y na inabuhat ka sa'yo. Bay. Di ko mapadas ka ko. Padayon na ako ang pagtuman sa kapanganay. Sakit, pero di ko magpa-apekto ni Fatima. Nak, tulo na kakatuig diha. Mapakiplano nga mo pa uli? Muli ko mainig Vista de Sato. Ay, salamat in taon. Pangaon lang mo diha, ha? Okay. Ang anong wapam ka mukhaon na? Ay, busog pa man ko na. Bay! Bay! Ay, salamat kay nito nga giga. Ikaw pa. Excuse una ninyo, ha? Mag-atiman ko sa mga bisita. Gusto na mo, gay? Ikaw mo'y kumusta? Wala mo ka magparamdam na mo pila katuig. Busy lang sa trabaho, bay. Wala mo ko mag-open sa akong Facebook. Pareham lang mo sa patima eh. Di na po siya active sa Facebook. Mo ba? Mayor po. Para hindi ako makakita niya. Na, naharbatay riyon yun. Magkita-kita agad mo. Ha? Kano sa man? Jason? Jason, please. Ayaw kong likay. Mag-istorya o na ta. Unsa pa may atos riyan? Kato bitang panahon nga gusto kong mag-ekstorya nimo. Di ka mo istorya. Gipasagdan ko nimo nga mura nang mabuang sa pagsigig huna-huna kung nganong nakigbuwag ka. Dili ta din mag-istorya. Uban ako. Asa man? Nganong gidawam ko nimo din sa inyo? Aron may bawa kas tinuod. Tara sa kwarto. Kinsa nang bata nga natog? Tutukig maayo. Fatima. Ay kog ingna nga. Ato ng anak, Jason. Unsa? Mabdos ka dahi paglargan ako. Oo. Nahibawon ako na anak ka sa laing nasod. Nganong mo kami sulti. Kay dili ko gustong maguba ang imong plano. Dili ko gusto nga kami mahinungdan nga mamahimong babag sa imong plano. Maong gipili na lang nako nga dili magsaba nimo. Og mao to. Gibuwagan ti ka bahalag maglagot ka nako. Pero wa ba nimo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naanaon tatay umaabot nga anak. Sorry, Jason. Sorry. Kinsa man mo'y nagpakaamahan na ng bata. Wa. Kay sukad ba sukad? Wa na ko makigrelasyon sa lain. Kay hangtod karon. Ikaw rin kinang akong gimahal, Jason. Fatima. Kung mao na,
Nga nung di man natuatagan o kumpletong ginikanan ang bata. Jason, Mahal ka pang kita ka, Fatima. O gusto kong mamahoy ninyo. Sud sa pila ka tuig gawa ko. salamat. Salamat, Jason. Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa akong anak. Karon, malipayo na kay ko kauban sa akong pamilya. Og nistay na ko dinhi sa Pilipinas for good. Di mi nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uman sa awit nga